Gitsa man to nimo. Mahal man ka ito. Anak mi kakwartahan bay. Saman, palag. Napay wala ang tukhang ni Digong Duriaw. Muni mong mga batos. Murag way mga pulos. Kaluko kay ka ba? Ay mapaguna-una diri ha. Kamo may naguna-una. Dili kami. Naway lang tato na butterfly. Unsa inyong gang? Kami! Ang paru-paru-G! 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 Iya! Kamo! Usaman mo! Kani, kita man eh. 4-star general? Mali ka. 5-star ni. Kung sa'y 5-star, naupat naman na! Di araw ang kalima. Kitagaan ko ni teacher og star. Ne. Boss, nagiging star boss. Kitagan siya ang teacher. Sige ra, maka-star at apuhon. Ako boss, maka-star ko boss. Oh, kung di ka madakpan sa tukhang. Oh, kanaw yung mga kauban, huwag malagyan ng mga star. Napod di star, blah. Tagaan mi ni teacher. Sige, sige. Ano na pa-manage na ba ni mong tarong ang mga trabahoon? Miss Dam, na mananatanan. Mami, Yes, nak. I want baby. Baby, dili man na ako mahatag sa imo karon, nak. But I want a baby boy. Gusto ka mag-adapt na lang ta? Sige, Mami. Bata man ron. Mami, may baby. Hato nga doon. Cute siya, no? Udam. Jen, anak ko yung manghod. Al, kuhaan ang bata, unya padidia. Sige Dam. Dande! Unsay name niya, Mami? Ikaw, unsa may gusto nimo? Spike, Mami. Ah, sige. Pero pura magpangalag iro. Okay na Dam. Sige na, Al, kuhaan na ng bata, padidian na dayon. Sige na, tulog na. Ay, kini natulog na. Ibili sa tika diha ha. Makipagkita sa kusang uyab ha. Tulog sa diha. Kinsa naglabay tila diri ah. Kasabaan ang madam diri ba? Pakalat-kalat yung basura diri ba? Di ganahan si madam kalat. Boss, nanaway sa kauban boss. Kulay butterfly na tatak. Asa imong butterfly nga tatak? Membro ta ka? Siyempre boss, proud mangganit ko. Iya, asa man? Narao. Dakuan ang butterfly oy. Di ba na ka? Naagyo di ay. Usa may gidugayan na to, rambol lang. Sige ba? Hoy! Gipos na ba din yung basura? Ingon ni madam. Basura! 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 Pakiapil na lang ko ani be. Kamera boss! Kamera boss! Kamera labay anak! Di kita masudahang madam ani! Kamera ni. Di kita masudahang madam ani! Eh, mabaho ano eh. Talaga.